Aman. Sa ulang kita anak. Tanawang ato ang garden. Pero tidak kong tanom himan-himan lahi ra ang mo po katuntuan pag panahan eh. Oo. Naagyud. Kinsa man na? TikTok ko dito mag-stress ko. Wala na lang ko kalugar to. Bagaag na ang anang bayhanak babay pagyud. Hoy. Hoy babay tambok. Ayaw paglakaw. Di lang jud ba. Kasi buhat lang sa kung tanong. Hindi kasi kukuha ako ng gulay. Uy. Ano kasi gulay no? Kagagaling ko lang kasi sa Hoy. Ang ganda ng gulay dito sa probinsya. Lab. Ayaw kung Tagalog ha. Tagalog palaka, English baki, Bisaya kamprag. Hindi kasi ma'am, ang tataba ng gulay nyo. Awa ko ilabot kay ako gid nang gibutangan og mga pataba jud. Aron Ikaw. tambok na. Ano yun? Ano po? Ang baga ng face mo. Wag ka kaglaong. Oo. Ni mo kuha nga ako ang mga tanom diyan. Mo gyud. Naghago ko ana punta ko tuhap man kung naguna diri ako pa nang bisbisan himan-himan ikaw. Yun ni mo kuha. Mo gyud. Ogoy. Ireklamo tanis. Sabi mo kasi nga, ang sabi ko po, ang tataba ng gulay niya, ito pa oh. Wa mo ilabot kung imo akong Tagalogan. Ayaw pag Tagalog eh hoko kasabot ang sultan. Ginagit kita. Oo, ireklamo tanis post office lab. Ito, ano ba gadtong tanod be? Tawag tanay ito ato ipada sa tanod be kasi Hindi nga, ma'am. Di na natay video lab oy, patawag patanga. Videohan tani. Video, sir, kasi nga, i-post ka sa Facebook. malunggay mo, social yung media. tataba, maliliit lang, pero, Ayun lagi pa sige panguha. so, meron pa dito, oh. Dito ba? Amaze talaga ako, ma'am. Ang Amis ka ganda, diha ron. Oh, kay Ito po, oh. Meron pang mga ano dito. Ako nagtanong ana. Huy. Ay sig panguha di oy. Malulusog, ma'am. Malulusog talaga yung gulay Malulusog. dito. Ay, tignan lagi ko kay Ang bahala dami. ako nagniwag basta ka na kung tanong mga tambok na. Ano, Ayaw naghudda magaan sa tugnaong nimo oy. Ganyan pala kayo magsalita, man. Oh, Matitigas, tapos, Huy. Ay sig panguha diha ba? sir, bakit ka nagbibideo? Video Ah, ebidensya. sige, sir. Sige. Ebidensya ni. Videohin na lang. Ebidensya ni nangawat ka. Ang ganda ng gulay nila, oh. Kawatan kang katawan kang Tugnaong oy. Oo, ma'am. kawatan kay kandako. Alam ko yun, ma'am. Okay ba? Mati mo istorya na mo apon ka mo kay. Huy. Okay bata. Si panguha diha ba? Dili mo tanom. Mo gyud. Ano yun, ma'am? Di kasi kita Ano naintindihan. sige magtagtag Tagalog oy na ka diri sa among lukas dapat magbisaya ka. Dito mo na mayroon, oh. Ang Wala. dami pa, ang dami. Pilpila ko ng kamot lab. Pilpila ba? Pilpila. Ah, lagi na amo ana. Galit ka na yan? Masuko maggago kung dili ni amo ah. Masuko. Dapat kinain nyo to, ma'am. Oh, malaki sana, ma'am. Oh. Oy, Ang laki na sana. ayaw. Ako adto nang gipadako. Ako nang gipadako kay ang sako ang bana pating gamaya. Sa man kalab. Ay mo istorya. Kasabi ra na apil-apilon manene mo ko ano on. Lagi, sige. Sabi mo, ma'am, gusto mo to. Oh, lagi. Ayaw pangilang po. Wala, mayroon. Ang liit, oh. Hala, ang liit, ang laki. Ba't di nyo kinuha yan? Sus, ang tataba na ng ano nyo, hindi nyo kinuha. Baga, Meron pa dito. Naglagot na dito ay lab. Asa mo to ang sagwar be? Ipagawas to be, ipapaggot sa tong iro. Buhay to karon tusi ka buhok iro dito be. Oo, ako tong buhian. Yes, magkalagman mo. Utanon tayo mong gipangita, utanon hala diri dali. Na ay daghan diri. Ano yun, ma'am? Oh, daghan utanon diri. Uy! Uy, naku, ma'am. Ay,